Oh yeah! Ay, tama na, tama na. Tama na, na-over. May gabi, may gabi. Na-over na po yung panakpak mga gala. Gamay lang. Alas 8 sa isatong oras, Oktobre 30. Dili pa man last day, no? 31 pa may last, no? Tama na. Oktobre 30, 2024. Today is Wednesday. Bukas Thursday. Tapos balita na ko, half day ra ugma. Yahay. Yahay. That's why pala. Siyempre kay, kuha naman, muadto naman sa sementeryo ang uban. Ako sagbitan no, anong musabay magitanan daghang kay tao kung manghinlo lang day gato. May naglayo pa day ato na yung ginloan tanan ba? Para sa day sa November 1 ug 2, tinglaag na lang dayon. What you think? Di ba? Anong ganahan mo kita tumusabay sa daghang kay tao nga tingdasok nga ala daghang kay lalimang ka, bawal ang ilimnon, bawal ang mga hait na hinagiban, daghang kay bawal ang pets. Pero na may gi-post na ako, kadyo lang ha. Na ako i-post diri. Nga unsay mga bawal sa November 1 ug 2 na. Pero sa ubang adlaw walay bawal. Dito na lang tamo adto sa anong ipamugos mo ginaton atong kaugalingon mga igala nga. Og matamo adto kay para walay bawal. Walay bawal. Kung imo na ba? Come to think of it. Wag na siya camping area. Come to think of it. No, come to think of it. Tadi gibutang ginadili ang pagdala sa bisang unsang klase sa pet. Alam biyan ni mo yung iro. O plastic bottle sulod sa City Memorial Park. Alang sa tinguha nga maminusa ng atong basura, giawa ang tanan sa pagdala, ilang tumblers, kay libre pang pag-refill og tubig sa water dispenser sulod sa CMP. Kalain mo. Panawa, bawal din ang mga bata. Lagi kay tumblers, di man pwede mga tumblers. Tumbler, baso na, baso. Baso din. O di tanawa, so unsay mas maayo? Unsay mas maayo mga gala? Nga, kuha na lang. Ugma lang tamad to. Or pagka humana, or November 3 na tamad to. Ano dito magkita sa November 1 ug 2? Nga daghay bawal? Sabi niyo, oy! May mangka kay namang kay lakaw sa November 1 og 2. Kay naamang kay pang resort. Oy. Di sa kumukuhan sa November. At dito na natin sa sa kang Admin Raagas Beach. Saman. Opol. Gusto mo magsugba-sugba lang, Arp. Tapos, mas ganang kwatong magluto-luto lagi. Mastorya rin taog about Bible. Ano ba? Ipapo kayo na. Bible! Or pwede mato ka lang murag retreat house. Ano nga na? Nakoy gichat ka na. Bawal ba na siya? Nakoy gichat diya sa kuan sa Zoom. Diya sa Zoom, tanawa daw. Kana daw, tuplo ka daw ng kuan kung bawal baligyapo na siya kanang link diha. Jalan. Save sana ko ning nagbuhat mo script sa gahin ni Bay. Okay. BBC gaya tong wala tuot. Nakalimot ko ako ka pa ni hapon. Ang pinaka-worst pero kinaka-brief pa ko karon. Dili mo to. Ana. Dapat makita. Nalisod na. Basin ma-insecure lang mo tanan. Basing ma-insecure lang mo tanan. Ako gikuan lang tamo. Ayan na lang kay basing gamiton sa imo. Nara na-click na ako, Erp. Kuyaw ni Erp. Kuya na. Bawal ni. Pero pwede ba nato ni nga kuan pon masabutan. I-contest. Pwede ni masabutan. Nindot niyo. Okay. Nindot? Nga bawal man. Nindot man ka. Bawal pero pwede sa masabutan lugar. Dito lang sa secluded area. Ano? Tanawan ninyo ha kung gusto niyo makita kung pasabot may gala. Kaning hey, sabi? Creepy ba ni creepy? Creepy kayo. Oh my God, it's so creepy. Oh my God. It's so creepy. Nadlok kayo. Si Karen. Nadlok na si Karen. Klaro kayo. Oh my God. Taslakan na ba kayo na si Karen? So scary. My God. Scary. Yeah, it's so scary.
Scary. Cassandra, okay na labi to, na- Cassandra? Labi nag-abay si mong asawa. Scary yun. Scary. It's scary. Di ka nakita, day. Bisag na sa imo tubang, day. Di ka nakita. Kay, once makasiplat ka, wa na pod. Black eye po ka. Labi na nasa kilid rin, sexy kayo, makayang yung kag... Ari ka lang niya, eh. Please, no! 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 Kung hinaot na lang yung ka nga, makakuan ka gamay ba ka na ansa, uy, nanangita sa imo, kanil, lain na yung tanan. Ay, kanil. Pero mo lagi ni, mabot naman sa ningkuan. Kaning diri na sa kanang atol sa mo bisita sa tas mga kalagkalag kani pasikatay na sa nigsudan ba. Pagarbuhay na sa ni ana tapos pagarbuhay og mga sakyanan, mga motor, ana ba. Na di ay? Oh, na tapos ipanghabwa din ang mga pagkaon niya. Tapos kung say kuanta maklaro naman dahil kung kisay lami og sudan. Kato mga well-maintained kay naka-tiles, trapuhan. Ang akong kuan Erp, ang akong pangutana Erp, naaba nay someone nga kanang gigutom bitaw siya Erp, tapos moana lang siya sa ingana nga mga lugar kay daghan biya na mabili nga Ay, pagkaon. grabe nga pagkaon. Naiuban lagi nga pamutang di ang mga Jollibee, di sa kuhan kay mo na yung favorite, spaghetti, Lagi. bihon. Pwede yung ka maglakaw-lakaw, di paglingi nimo. Op, nilakaw na. Okay. Okay. Alam na Ino na this. Ingnan lang din mo ang nasa kuan Sir Elpidio Minervo kanang ako na lang kuan ani sayang sa hindi man ni makaon. Lisod sa gayo sir no? Buhi pa man ko sir. Pwede ba? What Oo? if, Ano din ka? Nag-expect na ba? Oo? what if, Thank you. what if gibutangan ni mong hilo ba? Matingala ni kanina news kagapon, usa ka manginluay sa pansyon, patay, nagbula-bula ang baba. Kay ni kaon siguro. Kanya, giri-post dayon sa nagbutang sa poison. Yes! Lagi. Sure magyugong na yung mangunguha niya. Sure yugo. Labi na ka ng init-init pa. Ay. Pero Pero gusto nga ko. nang ibilin mo. Nga naman gud ibilin good na. Kaya kuan man na, hassle man na sa kuan. Gawas kong biodegradable. Yeah. Be, Hassle na sa ikaw, kabalo ka sa purpose anang dako kay nga cross. Sa sementeryo. Ang kanan dako nga cross, ang purpose yun ana is kung dili nimo makit-an asa to imong minahal sa kinabuhi. Si kapangita wala namang gid ni. Dito na lang ka sa Dili, satellite na. satellite. For example, namatay nimo dito layo, di ka kauli. Dito ka mo dagkot kay siya na mo deliver ana sa imong kandila satellite. Dito sa dito sa laing sementeryo nga nalubong imong satellite na siya. Meaning For example, for gusto ka magdagkot sa kandila tapos wala man ka diri, di ka kauli kay to sa Sambuanga. Diya ka maadto sa dakong krus. Pero mas medyo social ka, puslan mga wala, ayaw lang po dito sa public, dito lang po sa mga Oro Gardens. Para medyo social. Satellite na siya, baya satellite na siya. Tapos mo convert na, napagin na siya translator. Kung English imong prayer, mo Bisaya na siya dito sa pag-abot sa... Bantugra, kanon sana kuan nga ordinance ninyo? Kanon sana niya napasa ng ordinance? Wala ordinance, ingana gina siya mga igala ang ano. Sorry. Mga bugok mo yung mga igala. Tapos, kami. Tapos, ay kalimti ha, basta gikag sementeryo, mulakang yung ka sa aso. Ha? Ay kalimti, mulakang yung ka sa aso. Kay, mukawit man to ang mga lain-laing espiritu. So, kailangan ka, mukawit, maana mo na siya, maana mo nang medyo manakit imong diri maana mo na siya. Mo nang mulakang ka sa aso. What if naadi ni sa may kuan kani sa tuhod dapit? Wala ni ana lang. Basta ka na aso, ipaasog yun ang imong self, ipaaso. Inkasog yun nga napagi nakakawit. Kay medyo ni ana sa tiil, mo nang muhapit sa kag 7-Eleven before ka mauli sa inyong balay. Unsa man ngano muhapit man Kay magpalit. ko na pagpag. Mo na tawag pagpag. Ang mga espiritu ayaw sa sa balay kay muban man simong balay, imo sana siyang kuanon burag wala-walaon sa muhapit sa kaglain balay.
O lipat to, haya ka mo ato sa balay. Mo nang kasagaran sa 7-Eleven. Mo nang daghang kay espiritu diya sa 7-Eleven. So inga na lugar na may tabul ka. Kani kay ako ning ako magining close kayo kapyutan ko. O dili pa. Nasakay na siya siyang auto. Oh. Nasakay sa auto. Akay paingon na gid balay ba. Ana Daw kay niabot man og 7-Eleven. uy kanindo pa kay. See, nakabuhi siya, Erp. Nalingaw man siya. Asa mo to? Dito na. Tapos usay magkita man pud sila sa ubang espiritu. Hoy, class, wala na pud ka classmate. Kita lang na ako. Uy, Kano sa ka namatay di? Ay, nag-check na din sila. Mo na musibat na ng mga buhi ang mga espiritu na mo mabilin dia sa 7-Eleven. Ops, na nag-text. Sir, mudaghan na ng espiritu dani sa among tindahan, sir. 7-Eleven. Kahadlok sila, sir. Kahadlok ba, ana? Dili daw ikaw. Sa Champs na lang daw. Pwede ba daw sa Champs? Pwede ra sa Champs. Champs na lang. Pwede ra sa Champs. So, mo na karon kung namoy mabatian diya sa Champs o sa 7-Eleven, dulot na siya sa kanang pagpag. Bay, kanang ako na-realize po nga, part na ba ni nga medyo tiguang nakabrag nga, di nakahadlok mo tanog patay. Kita mo kog patay atong kuan katong Ibisita dito sa na imbalsamar ba? napay buhok ganito. Tapos iya man dili man kay pag-ana bro nakita man to iya man gisiradong portan ni ana yang kamo to. Gisirado niya ba? Gisirado. Ang bata lang nagana. Siya man to patay man to ni ana. May ako Earth ba? Patay na ana. Tapos nakita mo niya yung patay lawas. Ana ba? Nagtabon din sa sekong galingon. Nakahadlok may gala. Pero karon ba nga nako na ba kay ma-realize mo ko na ko brand nga. Pag medyo dugen sa kang kalibutan na may ka nga mamatay gid ta ba ana ba? Nanaka nang realization ba nga ang tao bay mamatay gid ba? Bisag unsa ka kadato, bisag sa nang. So pag makita ka patay mo tanaw ka, umana iyahanag yung panahon. Ana ba? Wala na nimo naisip atong high school day ka. Hadlok mga ayos ano. Kanang sayo kay mamatay ba? High school pa. Hadlok mga kay kana. Pero kana medyo idara na kami kang kita gid tanan bay mamatay. Imong kwarta, imong kadato, bisa pag unsa imong gibuhat ning kalibutan wa ginamabiyaan ginabay. Malimtan juga bay. Mamatay gyud ka. Mo nang dapat Unsa na ang dapat atong buhaton natay ligasiya gyud nga di ta ano ba? naka-impact sa kalibutan. Naka-impact. Pero ang pinaka-importante nga impact yun ni sa imong family nga matarong ang ilang kinabuhi o ilang mga batasan. Ano yung gwapo nga impact dia? Kanang nakay na. Unsa ang kalag? Unsa na ang kalag? Lamo? Unsa yung kalag? Lamo? Adlo ko gas. Ano man daw na? Good kid! Oy, welcome Ano back. Huwag kainin ang mga pagkaing inihandog sa sementeryo ng mga mahal sa buhay. Ito'y isang parangal, hindi pagkain. O, talawa. Alam mo ka, bro, kanang sabi ka kanang mo apil Parangal. kanang mo apil kag lubong herb. Timing kay herb ba kay gamay rin ang apil. So, dagan snacks. Di na tendency na one time so nang manghipos ta ka magbitbit. Bawal man nimo na dalon day herb. Kumpre, lami man kayong pagka-sandwich, tuna sandwich, egg sandwich, lami man kay paborito na ko ng egg sandwich bay. Di nakakuha ko og mga upat, ako ra man isa. I love the idea sa taste ba nga itlog, ibutang ang mayonnaise na salt, pepper na ba. Lami. Dito talaga bay gibadlong ko sa kanting. Uy. Di man na pwede nimo dalon, diri ra gini mo na kanon tanan. Kay bawal day na. Sumuto. Ipugos na ako ang upat, kasukaon day. Hindi magod herb. Hindi magod kay sa kwan daw. Dito daw sa Lamay. Ipugos ang kabalo ka sa Lamay naamong gunay gabantay gyud nga katong namatay ba gabantay na siya kung kinsa tong nisulod kung sa gibit-bit ana iyan na makitaan mo nang bawal na siya kay makitaan ka na uy
Nanguan lagi to, bulaos lagi to. Ano ano ba? Kanang mana magana siya. Unya pagtanaw niya sa imo ato, ano siya, ganaan to ganan. Katawa to siya sa imo. Da lagi, da bulaos man, busawan, da. Da, Mirisi. Oh. Mukbang Challenge Cementerio Edition. Huy. Ang pagkaon ang pagkaon kinuha gikan sa pansyon. Okay ra man kung nasa ka sa Oro Gardens, kay mga lami mong pagkaon. Uy, dili tinuod nga makagaba na ano. Kay katong time nga gikaon gani na sa katong tagbantay dito or mga nagsususi dito nga wala ni tao ana. Gikaon niya. May pampirmero na hadlok pa siya. Kadugayan, wa man ni sakit akong tiyan. Okay ron kadugayan. Okay ra man ni siya. Kadugayan na kana niya. Isa nga nice siya. Nice siya. Di man di mo appeal ang kuan kalag. Remember na galing uban di ba nga dito mga on sa mga Smoky Mountain. Kana pa noong diya ka sementeryo nga hinlo kay na. Kita ka tong sa pero kita ka tong sa Smoky Mountain nga mga hugaw kayo. di ba? Nya kana pang kuan nga. Kana pang sa sementeryo nga kuan ra ang ni gunit ana. Langaw ra. Lagong. Lagong ra. Kana pa, di ba? Naka-experience ka mga creepy things, mga inganang mga experience ana. Na ako'y na-experience nga kuan. Ay dili, wala gyud ko na-experience. Number 1 lang nga murag pinakalugar nikusog ang music sa kuan. Nikusog ang music sa component nga naami sa murag creepy nga cafe. Internet cafe. Nagkuan actually ang naitabo ato kay maabot mig mga alas 3 mo uli balay sa internet cafe niya. Medyo ngit-ngit ni siya kanang karaan ni siya nga balay di sa Divisoria. Divisoria na pa? Divisoria. Oh, Divisoria meaning kanang mga Divisoria di nga mga kuan, grabe na nakat mga tigulang di nga mga building diha. Gipang renovate lang na siya, gihimo na siya mga simento ang uban ang saubos para magkuan ang foundation, di ba? Pero mga karaan balay gyud na sila diha nga mga area. Divisoria bay unang nga kuan, Pugo, Divisoria. Linya. Nya pag abot sa alas kuan to, murag alas alauna ba? Mingaw naman kay sige mo kuan, di ba? Kay naka-headphone mo, mingaw. Nya ang music gihinayan dito, hinera kaya ang music. Tingnan mi kay ang tigbantay which is kami narami dito sa mga computer ang tigbantay sa cashier lugar nilingi siya sa amo ko nga unsa man pag ana nako kusog naman di kay tanan ng kuan ang music ang tingog ang music ba ang component ko nga ano man na ko nga ano man na siya ano siya wala siya nagano siya wala man dili man ako. Uy, da. Ano na ni daw? So na, tanaw na dito sa component ba? Nag-ano, may tao da ni. Ang component kay naaman sa kwarto, no? Dito sa katong nahigdaanan ba? Na may higdaanan dito, pwede mo makahigda-higda. Pag tanaw na mo, wala may tao ba? Kasi tao sa CR. Wala gyapon, kaya basta niatog CR ba? Magyapon na. Sige, binaangan ta. Wala na akong experience. Wala gila yung tao. Wala gila yung tao. Siguro gunahon na sa nalante amigo. Itago na to sa pangalang Lito Gonzaga. Ni Adtog Motel. Ilado nga motel. Ilado? Lodge Dugay na ni. Lodge. Muni nga klase nga lodge nga makadungog ka nga na manilhig sa gawas. Muni siya nga lodge ka na murag spider. Ay, muna ni. Nya. Kamulog romansa. Kamulog romansa. Ang background showtime. Kay medyo udto mga launa. Udto di ay na siya. Kamulog kuan. Kumbate. Tingala sa kay di ba showtime? Tingala sa nahimong Itbulaga ang background. Nag-change channel. Nag-change channel. Laki sa may nagpislit sa. Basi wala lang.
Padayon ang romansa. Murag mas ni pabor ang biga mangyala. Mas Wala ni pabor lang, ang oh. biga ni padayon. Oh. Ni flash ang CR. Ni flash ang CR. Wala may lain tao may nalibang. Narabay niingon dani nga basin higdaan ang remote. Posible sad, posible. Basi Pero pagkiyo sa lubot naka-change channel. oh, pero naday remote ang CR. Kana mo Mo ibang na ana dia. Dili okay. Tungod sa karaan sa lodge, basin ang iyahang katong kuan murag luag-luag na ba? Murag eventually kung mapuno siya mo flash sa iya. Padayon ang romansa. Ni pabor pagigyapon ang biga. Pagid sa Wala wa siya na distract. Wala na distract. Ang pinakakuyaw, nakalukso gid siya. Nagtabyog-tabyog gid ang itlog niya sa paglukso. Nay nanuktok usog kayo. Tug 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 tug. Sa ino man. Ang iyang gikadlokan dili ingon nga nay balbal, basi kang asawa. Ami kung iyang asawa yang gidala dito dili di ay. Pagtuktok, giabrihan, walay tao. Og tuod man dito na nakuyawan check out diretso wa mahuman. Wala magamit ang 2 hours. Pila na ba ron? Di na ko updated. Pila na ba ron ang 2 hours ron? Di na ko updated. Murag 250 akong last na ibawan. Dili ba 189? Dili ba 180? Di ba? Nahimo tong time. Nahimo tong time. Di ba 189? Di na pila naman 2 hours. Pero tinod to. Kabad-kabad. Kabad-kabad. Wa pa man sa nung kusukan nakakuan og mga white lady kanang mga. Nga na lugar? Moto ba ka nga nay tao nga duulonon gid ana? Dili, nay kabalog ko, ga-exist gina sila ARP. Ako gato sa ko nga ga-exist gid na sila. Oo, dili na siya katang isip, nagyud na yung mga katotohanan ng uban. Nalay uban nga kana bitawng makuan ang mind ARP kana bitawng murag masuggest sa mind bitaw. Nay uban nga kaning mugna lang sa ilang mind mo nang usay matingal lang ta kay murag manlimbarot atong balibo pero ato ra detong mind Uy, pero lahi po na tong istoryahan niya ano ha? Kani pong not like ours. Lahi man po ning kategorya ning mga white lady ana. Lahi po ding not like ours. Okay. Sa una usok na sa una sa 90s sa mga goy. not like us. Not like us. Not like ana. Naibabay Earp nga nituyok lang siya sa balay niya. Tulo na din sa kadlaw na wala. Nakuyaw mga tao. Asa man ka nawala mga 3 days? Ha? Kasi 3 days nga nituyok naman ko sa balay. Taka na lang may mga na in love nga dili nga to sa iya ha. Nalamat. O na nga na in love sa iya sa kuan ana. Gikuan siya ana. Ang ako nung na-experience, gidamgo ko sa mga kanang nipanaw. Nagdamgo ko sa akong father-in-law. Nagdamgo ko sa akong lola. Ano ba? But in fairness, dili pa ng paresa ng horror nga. Nagdamgo sa imo nga nagdugo ang kon. They're just happy ba? Nagdamgo galing ko ni Boy Negro, bro. Remember dito. Oo. Tapos may katawa-katawa din. Relate na ko na-realize na, di ba patay naman ka? Asa man sa gilubong? Wala may lubong. Anong murag kuan lang. Ang nasa diya. Miski akong lola or akong... Di ba? Asa man gilubong si Boy Negro to? Di ba Green Hills? Dili mo. Saan ang usa sa dool sa Green Hills? Kanang sunod Golden na... Haven? Golden Haven? Golden Haven ba to? Or napaisa lang. Nakalimot ko ba? Golden Haven mo siguro to. Bisita ta sa atong mga nipano na mga friends. Mga anhing. Oh. Kaya kanang magud siya ARP, kanang muto magugkuan ng psychic power na to. Tagsa-tagsa ta na psychic power na uban hinay mo nang insensitive kaayo siya sa mga ingana mo nang para sa ako ba hinay lang akong psychic power kay wala man ko nakakita og gusukan di ara taman sa paminaw di ara taman sa kanang nakay ma-feel sa imong touch nga murag naay bugnaw ana ba na may ingana ba di ara taman pero psychic powers na nato nga na proven na in science ARP kabalo ba ka nga
proven na siya in science ang atong mga psychic energy, and which is munang makaingon ko nga tinuod na siya nga kanang nay mga telepathy, telekinesis, na siya katotohanan nga rare ra pud na siya nga gift sa ubang tao. Munang makaingon ka nga makadungog sila nagay uban nga makadungog sila sa mga hunghung na mga hunghug kalit ba napoy uban nga kanang Holy Spirit pod lahi pod ang ilang kuan ba nga maka-feel sila sa presence sa Ginoo lahi na siya so naana siya kalambigitan sa atong own nga mga energy sa mind gihapon apil na. Now kana siya gi-eksperimentuhan na siya, ako lang i-share lang ni nga gi-eksperimentuhan na siya nga nay usa ako ning ginabalik-balik og explain sa uban nga dili gatuo ba nga nay usa ka nay group of scientists ni sila nga i-prove nila nga kuani kaning tinuod ni ang psychic power. Nagmugna sila og mock or kanang fake nga istorya or nga kaning isa ka kahoy dinhi na ay white lady. Ilang i-spread ang news or magkuan sila adto ka didto din istorya hatong tindahan didto. Nga, ma'am, nado nakakita dani. Gi-suggest lang ba? Ma'am, nado nakakita nga na daw a white lady di sa kuan. Siya, mao ba dong wala mang kakakuan ana pero wala pa kabalo ang mga tao kay gimugna man. Gimugna nila. Sa kadagan nilang gipang-ingnan herb kana sila nga area diha. Sigla ba ana nga kahoy. Sigla ba ana nga kahoy. Sila gaka-project, gakahadlok sila nga every labay nila sa kahoy madumduman nila ang story nga katong gipang gi-spread sa fake nga mga kuan. Unya ang katong mga expert sa kanang ghost lugar hunting ilang gi-videohan herb nga ang ilang machine bitaw kana ilang mga tools ilang gi-measure ang katong nga area primero wala gyud mutong ilang gi-choose nila kani nga kuan kay wala gyud entity. Now after 3 months siguro or sa sige nila spread sa news daghang kay tawo nagbalik-balik. Pagbalik nila sa katong pag-measure nila naagid sila na feel nga kuan elemento. Unsa may pasabot ani? Number 1, magka-stronger ang power sa spirit kung ang telekinetic energy sa tanan mga tao nga mulabay ma-absorb niya didto ba ma-absorb until nga mo manifest siya bay until mo manifest siya nga true gyud siya ingana ang energy bay ingana ang telekinetic energy mao nang ang psychic energy mura siya og kanang kung kita naday tay power pasabot ana kung gabilib ka nga tinuod na matinuod yun na siya labi ka kani among the mind is so powerful tama oh, the mind is kaning so powerful. kwarto na ay something ani mo nang ang mga bata dili ipaadto didto kadugayan kay naagid day mahitabo diya nga kwarto naagid day something pero kung imong ikuan imong mind ha muni siya pagsugpo pud nato ni pero pag tuo na to nga wala gyud something dani bisag unsaon nila ingon diya nga nay kahoy diya nya min ka nga dili walay kuan diya bakak na wala gyud kay makit-an diya. Remember ko na ako classmate sa una. Kay ang among school sa mga agoy sa una kay school within the forest man. Nag-vlog biya ko ana. Ato paguli na ko sa mga agoy. Forest kay tapos madunggan nimo mga huni sa mga bambo ana. Nay one time nami classmate nga sabaan kaayo. Sisag dagan-dagan so na bro na tipalog na kuan sa ba na bikil. Napiyang iyang gamot herb. Tingala sila gipadoktor na niabot og mga pila ka semana di gyud maayo. So gibinisaya. Kanu ganing ana nga during dapita na kay nasabay diri na so gi pangajian na imo ra gi-offer. Paghuman gyud herb. Taas lang 2 to 3 days na ayo din sa herb. Amazing. So nagyan may ana ba nga mga not like ours. Ako nga tuo ang kuan mo gud nang binisaya kay Nash murag in the realm of kuan gyapon na siya matawag pud gyapon na siya nga binisaya nga or Pinoy nga witchcraft ba nagya po yung ana nga posible na sila naibawan nga mga kani siya basta ingani ganing entity ingani ang ibaw gani para muhawa siya or something ana ba anything na maka-attract ani niya
munang muhawa ni siya na or to repel, to attract something or to repel. Murag kabalo sila ana sila murag experience sa mga lulog-lula nga giingon sa ila mga sikreto nga na-effect pud sa una. Pero mo lagi kaning imong gitambal karon kailangan mo tuo pud na siya sa imong kuan. Eh kung dili siya mo tuo nya faithful kay siya sa Ginoo di gid siya matablan ana. Naputoy ko ano nga nag-climb me tanay CR bang alone. Kuyawan ko ba yung tauhan gini oh. Pag sunod ako pag-abay na ako, walay tao pero nay tae. Murag kay bulungan jud ka sharp. Grabe nga ebidensya. Lalimang ka kamera biyag yun. Walay tao, pero nay tae. Naku, giahag tauhan gini. Pero lahi po tong istorya katong dili pa na bibo ang kuan sa una, bulwa. Karong kay bibo naman ang bulwa kay nanamay shortcut sa kanituan. Pero sa unang panahon gyud wala ginabay mingo ginadya. Magsakay ka og ganang habal-habal dia so hadlok kay na di oy. Silito man gyapon ana nga nainipara sa iya nakaputi. Oy, Pag-angkas niya, paglingi niya wala na diya. Pagkaugma ni sakay na pud balik tong babae. Ingon siya nga sir. Sir, ikaw mo to gahapon sir no? Kanang kusog ka magpadagan sir ba nahulog ba ko kagahapon? nahulog dai mga gala. Buang siya ni Silito nga nung nagpabulot-bulot sa diya nga. Wa pagi na plaster. Kulbaan man siya. Kulbaan nga siya kay white lady, di pagbulot samot na kulbaan paglingi niya wa na diya. Pagkaugma ni sakay na pud balik. Sir, hinay lang sir, kay kagahapon na ba nahulog na ba ko sir? Sige. Ay kay mo, mga taxi drivers nga naminaw. Please lang. Ayan ninyo awata. Uy, pero dagang itong mga stories about sa sendong mga horror ba? Oo. Pero di na nagini-joke, promise. Nga naay kanang musakay sa motorela daw mo para tapos paglingi, wala na diya, pero napita ang motorila. Tinuto nga mo istorya. Kanag yung Penroa day sa una, kaning Penroa gida. Karon bibo naman kay na may dalan panaog. Sa unang panahon, I remember 90s. Wala gyud mo sukol the earth kay kanadang area, salvage area man daw na diya kay labayanan og mga bisag unsa. Tapos walay jeep dito Penroa panaog. Tapos pag ana nimo da sa ubos, pag tabok nimo sa kanang gamayng tulay, ay dakong balite diha. Oh, nasa mo yung day nga ay kumpiyansa diha kay Nadia ang kuan white lady. May ana mang tirada. Pero kisa mo kanang gito ko. Ano kisa mo ginapauso ng white lady? Nga wala may pink lady. Nay one time green lady or Naman? oh, paano Girl Scout man di. Na may isa ka green lady nakitaan man daw, gikuan man daw to, gibalita man to. Mo ba? Nya na siya. Kauban ta uy. Rally day rally. Matingala ka ba? Di, pero kani usahay lang, ngano man ni nga kung ang mga balbal, what if kung matuta sa Korea, tanay magbalbal, di mi magkasinabot. O siya, ay, hoja, hoja. Unsa? Eh, hoja, hoja. Unsa ni mo na? Ambot ni mo day? O siya, hoja. Samukan di. Lumanti kasabot. Katong Eh, experience. mo gina kong question ba, kung balbal ka, Bisaya ka, mo ato ka sa laing nasod, mo adjust ba sila, magbinasaya sa sila, pat yun taka, mahalo ka. Diba? Wala. So kung mato ka sa laing nasod, confident kay ka, bahalang na yung magpakita sa imo, man siya, oh, sige, oh, ang buti mo na yun, kasabot ni mo din. Amot ni bidid ba rin ma. Pero katong kuan di ba ikaw tong nagsakay og roller coaster nga horror coaster nga dito sa Japan? Ikaw ba to? Dili, horror train? Nahimo naman dili nahimo naman comedy noon. Na may narrator sa kuan ba? Di ba sa ato lugar? Here comes an air of ano daw? Ano yun, Story of the best of the band. From the old sound. Ano daw? Yan na. So naman na speaker na ni sa loyo daw. Nya Japan man. Katawa rin ka. Sa daw? Tama ka, danlog kong basa. Mo nang white lady. Kaya imagine mo, kung black lady na, di na sila makita. Lagi ba?
Oh. Kapila na sila nagpapansin. Oh. Wata kabalo, 25 din nakabuok black lady, tapos isa ra ang white lady. Pang-ana, Oh. isa ra mo nakita ang, gosh, ganina na tayo, wag kita makita, bay. Mag-ilis na tabi, kay ngit-ngit. Mag-ilis tabi, no sa maniyoy. Mo, na, tama, sakto. Sakto ka, Danlog. Tama, sakto na. Na-explain na yun. Na-explain Mga ra yun. ang atong mga fan, mga viewers na sa playback.tv. Na, kuan ra yun, na explain ra yun, nga nung white lady, kay kung dark lady, tapos, ngit-ngit, taway suga, wala man yun ba? Oh, di ba? Tanga nung wala gyud tasukan na nahitabo sa movie na kanabang pag-abri na to, wala naka-prepare ang balbal ba? Kanang pag-abri na ka, ano ba? Kanang, ay, sorry, ano ba? Nag-plaster pa sa hair. Sorry, excuse me. Ay, sorry. Wala pa. Ay, sorry. Wa ma-timing, sorry. Sorry. Naaman to katong isa nga kuan gimim na ko nga ni kuan pakita na nako to sa email pakita ni mo din dia later pero kung katong white lady nga akong gipakita asa itong white lady nga gipakita nako White lady, nara. Nara kung ingana man lang nga white lady madlock mo Petra, pakita lang ko sa inyo Danlog kung ingani nga white lady mahadlok ba ka nga makita nimo sa dalan Kira man ang ako, ana. Unsa man mahadlok ta. Dili magpalakag-lakag ko pero paduol mga igala. Paduol tanga madagan sa maninga. Kamo bitaw mga like yun mga kuan. Sugod ko ana nga white lady basta kami duha habol. Huy. Pero ang santil mo or Saint Elmo's Fire. Amo na din santil mo. Saint Elmo's Fire. Natural lang na panghitabo nga usahay. Yes. Saway na huna ang supernatural. Kaning electric glow makita kasagarang panahon sa mga bagyo. Kanang murang magkalayo nga magdagan. Magsila man na. Kuha na siya earth actually ang nitrogen gikan sa kuan. Explanation ni siya nga sakto gikan sa nitrogen ha. Nitrogen na siya sa phosphorus og nitrogen diya sa ilalom sa yuta. Naman na sa ilalom. Mugawas na siya ana nga mga panahon dayon kung ngit-ngit kay tanan mura siyag musila earth, mura siyag nagkalayo. Munang mura siyag mudagan kay naamong goy mura di ba kung madagkutan dan niya kung abay sila sa ingana nga chemical dito di ba murag moana man na musila. Mawala ra po dayon kay muna nagmudagan kay mawala man to dito nasunog na. Moana. Saan mo to na talaga na may effects. Sorry. Phosphorus deposits. Merry Christmas and phosphorus deposits. Modena siya. At least nahimot ang kwan. Muning ganana ko nga show kay educational. Diba? Phosphorus deposits. Sakto. Ay po kabalong ang santil mo day Saint Elmo's Fire. Asa ni ko nga time ko itong nag-discuss miya ni sa... Asa ba ni nga subject? Sa ni? Kasaysayan ba ni? O sa values education? Basig sa geometry ni. Saka na siya, chemistry. Yay! Ay tama. Among balay sa Terry Hill sa una, wala gyud ko sukan naka-feel. Pero murag lahi lang ang design na to kay murag separate room bitaw ang kitchen. Ta kung palungon nimo murag kunay something dito ma-feel. Pero wala gyud sa mong sukad ng pagpuyon niling. I don't know niling ko naka-feel ba siya something. Katong gipulihan namin ni Tonex atong kauban sa ABS. Wala sila magdugay herb kay nado sila gakakita didto perminti nga white lady. Pero sukad na katong kami nagpuyo, wala man mi gakakita. Si Tonex manggod, bulanon man na. Unya, kabalo na biya ka sa bulan. Kabalo na biya ka sa mga bulanon. Grabe biya kay ng mga storya dito sa bata palang daan na orient na gid sila sa mga ingana, mga dark kuan spirits, mga ingana. So, sensitive na sila daan. Munang nag-believe na sila. So, tinuod yun, mahitabo. Masense nila. Unsa pagalin to'y buro silingling sa Terry Hills. Katingala ko, matagkon ako na may mga tunok-tunok sa kuan bay kanang bintana ba?
So tanggalon ako bay. Sa mani basi mga nangasangit-sangit. Pagkaugma bay na napoy tunok-tunok bay. Yan po. Sige na ko tanggalon. Pagkaugma na napoy mga tunok-tunok. Si nanay di ay mo siya gabutang. Kay sumpa daw na sa kanang mga babal-balbal. Kasamoy kaning wa ta ma-briefing yun mga gal. Sige kung ibot si nanay po sige taon. Di alam ko ano. Wala man to ang tunok na niya. Ano ni mga tunog-tunog Berde. din? Kano ni mga tunog-tunog? Dagan mga ni sa bintana. Nga gikuha ko naman ni. Pagka manisaka na po, saan nanitiil na? Si nanay po dito di ay. Sige po. Kana mga ingana kita tanan no kana mga taslakan ganina may kaya namang istorya nila ni Karen Dads nila ni Kuan kasi tatong ka istorya Karen Dads nga si Juan ana actually na-orient ko ana sa dani sa Couples for Christ nga mga seminar nga kinahanglan daw makabaluta sa tinuod yun munang dili ta dapat mahadlok dapat makabaluta ani nga tinuod. Dini sa kalibutan, biblical ni akong istorya. So dini sa kalibutan, si Adam ang giingon nga musabdu. Si Adam ug Eve ang miingon nga multiply and subdue the earth. Meaning gihatagan tag authority ang tao nga mahimong steward sa kalibutan. Munang kung atong dauton ang kalibutan, kita ang naisalaana, di ba? Kung nagdagan ra kay tag basura, kita ang naisalaana, kita ang magsuffer, but naagid tay sala sa Ginoo na kay wala na to giayo. Pero kaning sa mga spiritual world earth, kani sila mga spirits dili man ni siya sa iya sa kalibutan, dito man ni sa underworld. So gihatagan tag authority nga mo bind og cast sa mga spirits. So anything na ma-feel nimo, once na mahadlok ka, that means ma-feel nimo nga murag mas powerful sila sa imo, di ba? Murag gina-feel nimo nga hadlok ka kay grabe kini sila mo hadlok sa imo murag mas powerful ni sila sa imo kay posible ka nilang kuan according sa ato mga salida, pwede kang mamatay, pwede kang maigo, pwede kang masamad ana ba kay para sa ato ang spirits kay naay murag power over us. Muna ang linlang sa mga salida sa ato, no? Dapat kita manggod as the stewards of the earth, kita man ang gi-anoint ana. Dapat ibutan na to sa una nganong mahadlok man ko nimo nga pwede man ka nato i-bind and cast. Sa tanan nga mga ngalan nga kahadlukan sa espiritu, si Jesus Christ ang ilang gakahadlukan. Hadlok na sila. Makita na nimo sa mga salida. Makita na nimo sa salida mga exorcism, mga ana bantay gay na. Pag maingon sila in the name of Jesus Christ. Kana siya, dapat may bawaan na to na sa tanan mga hadlukan diha. Kana lang siya nga word. Dapat mubungat po ka na. Dili po ka hadlok na mubungat. Kaya giingon ni Master Pupi. So dapat with confidence yung nga ako ning confidence. shield. Muna akong shield. Oo. That is why sa mga exorcism or wala ko sa demonic possession or mga spirits ang imong confidence. Labi na ang pare, di ba? Kadumdum ka usahay himuon ang pare nga makasasala nga ipa-remember ang pare ba nga ikaw, nakagihilam nga bata sa una, ay nagpagkana na, di ba? Para ang confidence sa pare nga murag mo exercise unta ato nga kuan demon, mawala iyang kuan confidence. Mas ma-powerful ang demon sa kay mo take over man ang demon, mas ma-higher lugar. Sabi sa pag-imo na isulti, but ikaw medyo nakagyapoy kahadlok mo na kuan. So mapildi gyapon ka. Pildi ka. So each time nga natay fear nga murag ma-feel inon gini mo dili di ko ma-fear ana ga dili ko mahadlok ani unya mo effect na sa kanang maningilay og kanang kuan maningilay og utang sa spirits sa ana spirits naman eh kanang mga embargo og motor may ana dili di madana wala di madana wala naisuon in Jesus name ma'am di yun madamam kay matanggal mo sa trabaho ma'am nang kaita ni gay. Pero tama ka. Oy, kay. Horror ta karon kay. Kuan man nastoryahan man ning sementeryo god. Naman yung mga awal sa sementeryo. May welcome back ang youths mo dia, youths mong tanan, youths. Kay, welcome back. Sa mga bago pa lang, si Good Kid. Muna ito mga bago diri.
Salamat. I-share sa inyong mga friends nga mo join diri. Si Yuan ug si Good Kid. Kuan ihag group hug mo di abi. Para friends. Sa Mm. number ni Tik. Uy, pero kung naminaw day mo sa Spotify karon no, kuan pud, paki-share sa atong Spotify diha. Shout O, out kani- sa number 2 na to. After sa Philippines, ang number 2 na to nga listener kay from the United States of America. Hello, grabe. Social kayo mga igala. Naman tayo mga taga-US din, naminaw. Yes, US of Oy, kanang nadia sa playback na nabi na, tuplo ka gani na among kuande ang kaning screen. Tuplo ka ang screen, magawas na ng share button diha. I-share din palihog. Pack, share. Iyan na ninyo sa inyong mga messengers or kung dili sa inyong messengers, sa inyong profile or page, baka igo na lang help na Para- dagan-dagan ni. para vevuta. Para bebo ta din ha. Yes. Dagan pud mo mailang ang mga friends sa friends. Nakoy hadlok na experience sa XU sa una, eskwela pa Mm. sa pinakakaraang building. Kana po sa mga school ba kayong doon sa kana. Una. Kaya ang school mong good, di among Di good ang mga ingon memory. daw nila Erp labi na kana daw presa to ABS kanang duol do sa mga tower mo po na duolonon po sa mga espiritu. Sa EBS Earp, ikapila biya ako nga mga alauna na ako makauli diha alas 12. Na kay map. Pero wala pa. Ako bitaw wala Pero man wala po. man yun. Sa kadugi bitaw nako akong puda. Nay sa una diha nga modus nga guard. Kaya amigo Na? man siya sa atong station manager sa una. Agoy. Ang kinahak, ang gabuhaton para matulog na siya padi siya masapnan sa DJ kay may tabo ang DJ naman sa gabi Iyan tawagan to sa una si kundi ko sayop si Sugar M man to sa una. Uy. Buwan na siya nga Sugar M. Mm. Nasa sa guard ha. Ang guard nasa sa gate. Manawag taro siya kaya naman to yung landline. Kanang kisa nang babae na sa imong likod. Na. Sa tao, talawan man kayo di. Pagtarong di kuya. Lagi na ko'y nakita nga bahay di. So ang ending niya siyang kadlok, mahuman pa na siya alas 12, taas na kayo ang mga alas 10:30, muuli na siya. Loading sa kanta, uli. Pag uli niya, modus dito sa guard. Pag uli niya, dito rin ang guard mo ato sa lobby. Matulog. On ang aircon, buklad, ug banig. Alognan, tulog dayon. Ay. Ano na sapon man? Yung sa man pagkakapunan. Dili na katunang nanay mga ubang empleyado na nga medyo gibantayan na po kay bugoy-bugoy man sa tong anhing station manager. Kay Bugoy. alos ang mga staff ato sa una kay mga amigo raman. So nanagi ko dito rin nagsugod na nangawala to sila gipulian na silang agency. Mga to nga mga guard sa una nga mga kuyaw kay mga dagko 80 ba. Dili Kuan, mo tarong ng uniform musukol pag yun sa kuan dapat ka mo respeto sa guard kay Oo, sa dughan. barkada ko sa station manager ay ko bikla basi gusto ka matagak ka ana tirada Ay, pero tulog na di ay. kana pong mga kuan bay kanang mga old hospitals nga kanang nakay madunggan nga maghilak-hilak Yung mga kuan, mga karaan nga mga hospital or tagara mong good herb ang mga duulunon jud is kanang mga mingaw munay ganahan sa mga spirit kay kanang number 1 di ba malabyan na nabita di ba mo tan-aw lang ka og dark nga kuan na something nga psychic imong mahatag ba moto akong gaingnon sa imo nga because ang tao ga na something nga ginahatag sa iyang energy paingon ana nga dark nga lugar nagi something mahitabo diha meaning ang spirit mura siya malikom kung makita nimo ng mga graphics sa mga kan mura gyud ingana gyud gyapon nga mahina-hina antud nga moabot nga nagi mo pandya mahimo nga entity hadlok mo nang or naman siguro ka ng mga unfinished business pa nga isa wa sila pa nga. kabalo nga namatay na sila galit so nabili ng ilang espiritu. Pero nakoy na learn nga murag bag-o lang dali lang sa mga college na ko nakabaloan nga usahay dili ta dapat nga kanang motuo diretso nga nagpakita ang atong mahal sa kinabuhi sa ato. Kanang magpakita bitaw. Kay True damgo. dili kanang magpakita gyud nagi magpakita.
Mm. Kanang dili damgo. So dapat maging kuan daw ta ana, defensive ta ana kay tan-awon nato kung medyo hadlok something na ipabuhat ka og something bitaw kanang murag gisugo ka ba nga murag nga na bitaw. So sometimes man good kay i-disguise mo na sa spirit nga katong imong loved one ang iyang gamiton nga naong kay para makuan ka. Pwede ka nang murag kuan lugar siya kanang fake lugar siya. Fake siya ba nga ang iyang gamiton kay tungod love kay to ni mga tao imong anak nga kuan namatay kay na ana naligsan grabe kay lisod kaayo dito din ka kay ang imong heart man ang iyang kuaon. So be very very careful kay niabot na gud na sa punto Earth nga nagpakamatay gid ang kuan kay din siya murag ang giingon daw sa iya Murag apil rin sa bayta. ana ba adto dito sa bridge ma panatama ana ba. So delikado na mga iyang anak. Be defensive sa mga iyang anak kay posible gilinlang lang ka. Labi na kung ma-distract na bitaw ang imong trabaho. Kana bitaw mawala na ka sa passing sa imong kinabuhi. Kay focus na kay kaato ba? Focus na kay kaato. So spirits na siya nga gusto ang niya creepy, mawala. nay mga stories nga creepy Earth nga nagstorya mo ng buntaga. Tapos nakurat siya kay namatay siya. Tapos namatay din siya a day before pa atong nagstorya mo. Pati hagas nga nagkita pa mo gumigin ng bunta, nagstorya dili matay siya katong kuan pa halak. Kahadlok. Good kid, sabi niya, dagan nagtuo nga ganahan ang mga espiritu sa hilom nga lugar tungod kay ang kalinaw ug kalma nagpalabi sa ilang pagpakita. Sa ang ug kalma nagpalabi sa ilang pagpakita. Sumunang dito sa Kay nakoy duha ka barkadang na naay sixth sense og third eye. Pag uban ako sa ila, pag naa sila'y maramdaman or madunggan, ako pod maramdaman og madunggan. Ana sila kakusgan na pandalahig. Ana sila kakusgan na pandalahig. So kung na sila ma-feel sa nimo. Okay. Dili kuan pod kanang usay man good herb na ako'y nailaner pa na siya third eye. Actually, iyang buong family na third eye. Pero na isa sa ilang nga dili na maka-feel. Na isa nga dili naka-feel. Naka-feel sa una pero dili na maka-feel karon kay sirado na. Sirado niya iyang di kuan og pag-ampo ba sa dili dili kuan ni dili na trauma bitaw siya sa iyang family nga sige sila kita. Lain-lain na gud sila nga lugar or sa kuan. Wife to siya. Nya lain-lain na siya kapuyo. Pero siya mismo ginasuppress po niya kay para gusto niya mawala po ba kay mo may nahitabo siya igsoon. Now, katong gingon ako nga internet cafe. Katong internet cafe ba nga nikusog kalit ang component. Kato siya, no, ang nahitabo dito. So, appeal to siya, nag-appeal mo to siya sa computer, ana. Daw bikay niingon man nganong kusog man to, nagsige na mig-istorya dito. Paghawa dayon na mo or manghawa naman mi kanang hadlok na lagi. Nanghadlok na ni. So nagbaklay na mi pauli na mi pasakay na mi kuan. Nagstorya day sila ato iyang kauban kay babae man to. Na si kauban mo uli nga babae pod dito nga area. So giatod sila. Nagstorya din siya ano siya. Oo, sabihin ko lang sa inyo to para hindi kayo matakot. Tagalog man siya. Pero wag lang kayo matakot maragana bitaw. Istorya lang siya pero wag kayong matakot maraming beses na akong may na-feel doon. Ang pinaka-worst daw nga iyang na-feel is di ba wall man na siya unya interditan bitaw ana naglingkod ka. Tingnan na siya kay nay itom nga murag nigikan sa wall ba nigikan sa wall ni ana. Tapos nibalik na sa wall sa iyang peripheral vision ano siya. Wala lang siya dili siya galihok na ano siya nga kaka-experience pa day gyapon ka ana ano siya nga sinusuppress ko lang para hindi kayo matakot. Pero kurog daw siya ato kay na siya nakitaan basta mga black something actually nasa sa akong likod nagbaba. Kana din siya nga babae naka-remember na inong sa iyang iyang contribution dia sa YFC gang. It's because na siya isa ka YFC dito nga dili ga appeal og mga prayer meeting na active kay sa una pero wala dili ga appeal ba unya dili sila kasabot ngano dili naga-appeal ngano kay nay problema sa balay ana pero okay pa pero kadugayan kay sige nilang invite dili pa mangyapon ka nga
Gwapo naman kayo, suya na gani ang uban ni, uban na gani ang imong mga katong sige absent food. Siya nga, ay na mga kuan man mo. Ana ba lain na mga istorya ba kana? Mga kuan man mo nga mga tao, kuan sala ra man gyapon ta, ana ba? So Uy. medyo naka-feel sila ilang giadto sa balay gyud. Daw bigay kato siya nakauban man to siya katong akong giingon sa imo nga na third eye. Pag uli nila, wala na sila. Sige, di na natutuko anon, pugson. Pag uli nila, nag-swear siya, Kuya, sa pinaka-head, yun siya. Nga naman, na ako'y nakita ang tigulang. Uy. Asa man? Asa na ang tigulang? Nasa iya. Nasa likod. Nasa likod, and gakapyot daw. Uy. Mga blagaon sa igimo nila. So, nakulbaan sila, ha? Tinuod na siya, dili na binuangan siya. Naalagi, Kuya, dili man, kuan man kaayo, tigulang siya, kaya ang iyang kamot kay tigulang man. Kaana, baga, marga kapyot din skilid. Nya gahonghong man sa permi, kamulo mong istorya ato ganina, na siya ginahonghong permi sa atong brother. Munang aya na siya ni istorya paggawas. Wala siya ni istorya diretso mismo. Kabalo kaon silang gibuhat, gibalikan nila adto nga tungura. Balikan na to, be. Dito, gi-pray over. Mo ba? Gi-pray over gyud nila. Siya maka-attest gyud siya karon og silingan siya ninyo dia sa Westwood. Munang kung makita mi sa una, gina-joke na naman sa una nga. Asa man tigulang. Uy, mo ba? Pero nakuha na siya, na okay na siya. Meaning na deliver na siya sa kuan kay ni ingon man gyud siya nga lagi bay bugat ang akong dani daw. Na siya gikapil siya ang dani ba nga nang bugat. Siya so tinuod yung lugar to ba? Siya sa una, kuan jud ko. Ang akong mind ato, grabe, depressing kaayo, kuan kaayo, daghang gayga. Kuan sa akong mind ba nga mga problema. Di na ko ganan sa YFC kay ingana na ba? So, isa to sa akong mga nakita nga, tinuod yun din ang ingana. Dili siya, kay siya mismo, nag-ingon man siya. Siya man nag-confirm nga naagid ba? Kablo ka, unsa may pinaka-scary nga naitabo siya. Katong sa amin ba? Maora man to. Siya sa amin. Di na. Istorya yan. Tinoon na mga sa amin, di ba? Ano ko nga, mo, asin. Hindi ko gato sa una, yun. So kung naminaw mo karon tapos kamura diha, ay mo kahadlok, naikanta para ninyo, You Are Not Alone. Na si Michael Jackson para sa inyo, ha? You're Not Alone. Naminaw mo sa Bernie B. Talks. Letter for tonight, mo sunod na.